Cebu Provincial Planning and Development Office nibutiag nga dunay 97,000 ka mga residente sa dakbayan sa Mandaue ang risgo sa pagbaha. Apektado sab ang di muminos 123 ka mga lugar sa maong syudad, matod sa Mines and Geosciences Bureau sa Central Visayas. Sa 123 ka mga lugar, 25 niini ang makasinati og pagbaha nga moabot sa 2 ka metros o mas taas pa. Lakip sab ang mga lugar sa may barangay Subang Dako diin nahimutang ang Mahiga Creek. Mosunod ang barangay Labugon nga dunay siyam ka mga lugar nga apektado sa baha ug barangay Magikay nga dunay 8 ka mga flood-prone areas. Ang MGB-7 mipagawas sab sa listahan sa mga lugar nga kinahanglang likayan kung mahitabo ang grabing pag-uwan. Matod sa MGB-7 nga mauning mga lugar ang makasinati og pagbaha nga moabot sa 2 ka metros o 5 ka metros. Ang Mandaue City adunay 331,000 ka mga residente base sa 2010 census. Ang populasyon sa syudad posibleng moabot sa 374,000 karong tuiga.